Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes og pitsa 31 na. Buwan mahigala sa Disyembre tuig 2024. Straight to the point. Karon mga higala mao'y katapusang adlaw nining tuig mahigala 2024. Og unya nga gabi makigalaan atong sugaton no ang bag-ong tuig mga sukid tigpaminaw. Tuig 2025 mga kahigalaan. Og hinauton ta mahigala nga naata kanunay sa kapiskay sa maayong panglawas. Mao ni ang dako kayo mga higala nato nga importante kayo mga kahigalaan nato no nga pinaskuhan o sinugatan para sa bagong tuig ang maayong panglawas, maayong pangunahuna aron ato magamit mahigala sa padayon atong pakigbisog ning atong kalibutan. Straight to the point. Samtang sa gyapon tagatag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbaga mga expose, naguna mga reports. Dinhilaman gyapon mga higala sa atong pagaban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin 6.3 sa 25 trilyones nga pondo alang sa 2025 gipirmahan na ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Straight to the labing point. dako nga pondo gigahina sa edukasyon o sa public works o sa defense. Straight to the point. Medyo doon ay modification gamay mahigala pero doon ay mga kakulian gihapon mga sukid tigpaminaw. At least kunuhay gipadako-dako ang education inday para dili mahimong musupak sa konstitusyon. Unya dayon kining uban pa mahigala nga mga tagaan tagpagtagad. Kaya ang Senado, ang House of Representatives na duble man ang ilang mahigala nga budget hasta ang Office of the President. Unya ang PhilHealth zero man gihapon ang subsidy. Straight to the point. Katanig pagtagad rumbuntaga mga sukid tigpaminaw. Kay doon na mga higalay akap nga naagi hapon mga sukid tigpaminaw. Wa gid matandog ang akap. Katanig pagtagad rumbuntaga mga higala ha. Naunsa man ning pagkakalakiha mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Unya ato ning tagaag pagtagad sad mga kagalaan. Doon ay mga modify dito mahigala para mulutaw nga medyo dako-dako na ang sa education. Kaya pagtagan rumbuntaga mga higala. Nyaron dili kay ta ma-stress sa kabuntagon. Dili kay ta ma-stress megala kay mosugat labatas bagong tuig. Anda maraguto da itong kuanday kat sa may mga prutas nga tong angayan ron nga atong hisgutan. Unya unsa man ning tuig 2025 inday unsa man ning year of the unsa man atong papilon sa inday galiniya siguro unyan taon-taon unya kining prutas nga lingin-lingin para unsa man kining prutas nga lingin-lingin mahigala paswerte man kuno ang uban mahigala mosugat sa bagong tuig sinina mahigalag mga dunay lingin-lingin kay paswerte kining prutas sinuon mga higala paswerte gyud na matod pa nila. Doon na iban mo tuo ang uban dili. Managingon katuuhan dili. Pero tuo na lang aron madali. Pero kanang prutas, sigurado man yung doon ay naswerte anak Kanang prutas nga lingin-lingin. O sa may tinuod na, 12 ka prutas nga lingin-lingin. Nga matod pa, maukuno kanay mag-simbolo. Mag-represent sa kada buwan. So, usa ka prutas sa January, usa sa February, usa sa March. Inana, no? 12. Ang uban po mingon nga, 13.
Kay kung 13 kuno doon na kuno'y 13-month pay. O doon ay abunda nga napakapinan. Klaruhon tala na sa mana napakapinan o kay basing mulapas basing madimalas. Swerte ba ang prutas o dili? Ang sigurado na doon na gay swerte. Doon ay nasultihan ang naninda sa prutas. Kay halin man yun ang prutas, pero tinabang mahala. Unya sa pikas bahin kay naman ta mahigala sa pagsugat sa bagong tuig. Isgut-isgutan po na to ni mga kaon, karong nga buntaga. Hasta si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o si Sara Duterte Carpio Vice Presidente, nangaon og litson na apil og kaisyo. Kay ngano kunong nangaon og litson. Big deal mga higala sa mga taga Luzon, ilang gisaway kay nganong nangaon og litson, nidipinsa pod ang taga Visayas o taga Mindanao nga sa amo, natural ra nga kung dunay okasyon dunay litson. Ato na isgutan ng buntaga mga sukid tig paminaw. Magkapobre-pobre ang tao mga higala, doon na magilitson kay, With due respect sa ato mga igsuon nga naa sa Seventh-day Adventist Church, lahi ng ila litson baka o litson manok. Pero nga rin kas Katoliko mahigala, with due respect sa ato mga igsuon mga Muslim, lahi ng ila. Pero ari gani ka mahigala sa Katoliko, magkapobre-pobre kasamang kayo niya dunay mga event niya dinagko nga accomplishments. Baka inana, maningkamot man gyud og litson. Nganong dakong isyu man gyud kana, Mag-birthday basta doon na matigom-tigom, litson magyod. Muna usahay mahigala, masawayan pag ganing usahay ng Katoliko. Kaya nigingon pa mahigala, mag-birthday, unya dayon, doon ay death anniversary, mag-ihaw, mag-litson, labog mamatay ilang Ginoo, nagbinignit. Pero kining kaon-kaon mga higala, bida. Kung sa may naka-big deal, big deal ba yun ni o dili? Ato ni tagag pagtagad ng buntaga mga sukit tigpaminaw na onsa naman yung kalakiharon. Straight to the point. Kay ilang gisaway may galasikan ni Presidente Rodrigo Duterte o si Sara Duterte Carpio. Kay nangaon kunog litson. Ngano sa man dapitaan na sawayan anak? Tamahigala nga atong itanaw ang perspektive sa taga Luzon, pero ato pang tanawon ang perspektive sa taga Visayas ug Mindanao labot ani. Ato ni hatagag pagtagad kini guban pa mesgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Onya sa pikas bahin mga sukid tigpaminaw ato lang gining apilan og hisgot mga higala kay nagtrending man ni mga suking tigpaminaw na unsa man ning kalakiha mga higala nga hasta ning mga inani nga isyo gidaginot man mga kagalaan matud pa sa taga Luzon. Pero matud pa sad nila nga okay naman na og daginoto ng isyo kay doon na magikuno isyo. Unsa man isyo ba nang inana or dili? Manay dakong pangutana ron kay. Ato ni tagag pagtagad. Okay, ato ni tagag pagtagad mga higala kay ay nahitabo man god. Unsa man ning pagkahitabo aday kini si Presidente Rodrigo Duterte Sara Duterte Carpio mo ni bisita sa Cebu ani? Or didto ni sa kwan? Unsa may background gyud ining kalakiha nga nigawas kini mahigala ning maong isyu kay nangaon og litson matud pa si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og si Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Asa man ni sa Cebu ni sa Davao ni nahitabo. Nyeb gipistahan mahigala pero lain lang lagi comments kay do na mahigala yung mga ni comment nga kani. Ang nag-comment ini kini ang nag-post ini simple kanong panahon may ganang social media na naman gini mga kagalaan ng mga kuan lagi no. So do na nag-post ang kini ang pananaw magud sa tao lain magud panalitan kini pagka-pictura consider nga na take ni nga maong picture mahigala. So inner circle na nila day ang nag-picture. Unya, gi-post mga kagalaan, nag-post god, ang mga tao lain-lain dayon og perspective, no? Labi na og lain-lain ka mahigalag partido, manggawas mahigala mo mag-asta man kaon ani naapil naman ning kalakiha kay. Si ato lang ni apil ag hisgot gyud kay astang kaon apil naman, okay. So, matod pa ning WhatsApp Pinas na asa gi-post, nga matod pa niya kining pagka-pictura ato sabton nga nag-take ani nga picture within the circle ra kay ngano nakasuod man kuanday nakauban man pero ni-post gud nimo lain man og pananaw
mo bitaw na ka na mag-post, bitaw kayo, inig-post ni mo, inig-comment sa na, lain-lain na dayon, o reactions. Kay lain-lain man tago na huna. Labi pa mahigala, lain-lain man, o labi na political preference. Ang uban mahigala, astang kaon ni Duterte ni Sara, na ginuton pa man gyud. So, kining maong post, giingon sa iyang post nga, simple lang daw sila, natawa ako. Kanara. Pero gipost ng picture nga si Sara Duterte Carpio, Vice President Sara Duterte Carpio, nag-t-shirt, o kinaniyang round neck, si Presidente Duterte po, nag-polo shirt, nga nangaon sila og litson. Ang pananaw mga higala sa uban ini, kaya kung panahon lagi ron sa mga social media, ang pananaw sa mga dumadapig nga, ala no, indutan lang nangaon no, gana no, ang uban po pananaw, kato mga higalang, labi na, kato nasuko gis mga Duterte, di ba na malikayan mga higala, na maging nasuko, na ay dili, di man gano'n ma-place ang tanan. Maingon sila, simple lang daw, natawa ako. Straight to the point. Tubag po ng mga tao, may higalang, o sa may inyong gikatawan. Kay basin para nila nga, kining pagkaon kuno og litson ni ex-presidente Duterte og VP Sara, big deal sa mga Taga-Luzon. Kay tungod nga ngaon og litson, social kuno sila di ay. Social man ngaon maglitson. Pero ang mga dumadapig pong Duterte mga kaigalaan, kinini ang nilipinsa pod nga, kanang litson diri sa amo, di man na ingon nga social kinini ang ug dunay mga okasyon natural ra man na. Asa man tong mo ni ang post, asa man tong video ani ni Msweg, gamay ra hinon tong video. Walay ko ani. Kani Ano ngaon sa litson. So inday Sara Duterte Carpio ka og litson, atubangan mga dako kaning litson baboy mga kiglaan. Unya dunay mga pagkaon na nasa lamisa. Ang uban ini tanawa ha, atong obserbarag maayo. Alang sa mga naminaw na ko sa radio o alang sa mga netizens nga nag-follow sa Facebook o sa YouTube. Nabay issue ani ki or wala ki? Kaya gihimo man lang issue. Simple lang daw. Natawa ako, ana. Sosyal. So ilang gisaway kay sosyal. Ang uban pod, dipinsa pod nga, di man ingon nga sosyal kay kanang litson, bisa magkapobre may dili sa Visayas ug Mindanao. Naa may litson kung doon ay okasyon. Kining mga Tagaog mahigala di po tingali tanan pero mga hinawayon gyud sila mga sukit ti paminaw tingali. Kini kaon man ang panatag suko ka Duterte, mahimo kang mosaway ini nga naidaghan nagkalisod mga tao nya galitson-litson sila inana no. Naay ingon simple pero sa mga simpleng social man litson man. Pero kadto mga higala mga dumadapig mingon pod nga tanawas ini Sara kanindot no ni kaog litson nagkinamot. Pagka-simple na gina. So, depende ka na sa makita dahil sa tao, indekin. Depende po sa kabayason ni mo, asa ka dapit na kapusta. Asa ka ni dapig. Kaya panalitag suko kasi mga Duterte, may ka nga, kung ka og litson ay daghang mga gigutom niya, kung kaon mong litson. Alam ka na, ingon, simpleng mga tao ni mga Duterte. Gilitson-litson man lagi. Pero kanto po mga dumadapig, yun nga, sa amo, natural naman ang litson, huwag na yung mga okasyon, litson man yun. Doon na pa ganun i-comment, mahigala nga. Asa mo to ubang may comment sa, asa mo to, valid ba ito ilang comment po, ingon nga. Kapitbahay nga namin na membro ng AKAP, birthday ng anak, may litson. Na po yung social na pala ito sa NCR. Lain lang mahigala mga comments, no? Pero tinuray lang. Kining, klaro-klaro lang ba? Real talk lang, ba? Real talk lang, ha? Ang uban, mosaway, ang uban, mo dapig man. Ang uban, maingon, litson-litson, ingon, ingon, simple, social man lagi. Ang uban, sad, maingon, liman ka, ang mga comments, Vice President sa Pilipinas, kaog litson, kana na ang kuan kayo? Kana na ang simple kayo, kinamot ay. Presidente Duterte po, kinamot. Nag-round neck si Inday Sara, murag naara, taga-kusina ra. Si Duterte po, nag-pulo shirt lang. Unya, tanawa ang mga bintana. Tanawa, di man na dinato nga bintana, Inday, kaya murag karaang bahay man Karaang bahay, unya, ni ang mga higalay kuan. Dili sa kilid po, electric fan man mo may aircon ganin
Pero tinuray lang, ang real talk lang nato diha, para na ko dahil indekin, dili man isyo ng eleksyon na ni. Former President Rodrigo Duterte, naman na sa pensyon, palit po naglitsyon, oy. Ha? Si Vice President Sara Duterte Carpio, Vice President Tamay Gala, ang sildo, ana, salary grade 32 man na, way. So, pila man ang salary grade 32, magkapalit ang litsyon, oy. O gani ka sa mga trabahantes gobyerno, bisa gani salary grade 1, salary grade 2, ang high ranking official na salary grade 27 man, high ranking. Bisag mga low ranking officials gobyerno, pila sweldo ni mga higala, kasweldo ka na mga ginagmay lang. Bisag ka ng minimum wage kay, ug dunay mga importanteng mga okasyon, maningkamot magita magkalitson ta kay. So kung mag-real talk na mga higala, para nako, dili man ni dakong issue day. Unya min ka nga, kuan karon labi na karon panahon na mahigala nga, ni anak karon panahon Pasko. Sus, daghan ng litson manggawas ng Pasko. Unya kanang litson, bisag sa baryo, indekin, kini mga tahan wa siguro maswito. Sa baryo, dito sa among baryo, kay kini pista mahigala, kato among baryo, dito mas indekin, Galinia, dito ko mga kauban sa HP ng adto ni. Sa baryo, ug magka-fista-fista, magka-pobre-pobre, bisag basta fista, kasama kayo, aso mo ganang kusina. Pero ako mo advice ko nga, panalitan o di lang yun mada o di yun makaya, di ay lang po hikay yun. Labi na ka ng fista, kaya liso magkaya maghinuktok na ni Guman. Pero doon naman giuban indekin nga, doon ay mga accomplishment panalitan, labi pag graduation, mga higala karon graduar imong anak, na honor ba ka na, maglitson. O doon na mga higalay kuan, kinini ang, mau gani kasagaran yun kay salo-salo ba, ana, no? O masalo-saluhan man gud mga sukitig paminaw kining litson baboy nga, tibuok yun mga higala bitan ng litson. Nya kining Cebu, popular kining litson, mahigala mo bitan ng mga taga Manila, bisag asa na mga litson sa Cebu. Nya ilang gituhan, nya kining kong litson sa Cebu, kuan kinini ang nagpasiugda ini, kay ang cradle of Christianity diri man sa Cebu, ningon sila nga, doon ay mga recipe ini mga Spaniards nga gibilin sa mga Subuanon. Pero doon na po ini-counter anak nga niingon sila nga dili oy kay kini mga Subuanon before pag ani sa mga Spaniards doon na naghimog litson ato pa nila. So sikat din si Boss Litson og mingkag mga tindahan og litson dire unsa man para dili magmahay ng uban. House of Litson day kang lami aday. House of Litson kanang si Inte. Lami sad. Kanang Ricos Litson. Unsa pa nang uban? Los Litson. Asa itong kuhaanan ni Inday Aidas Litson? Lusitas Litson. Askang ngilngiga. Arikas Kaikin, Arikas Talisay. Kanang Talisay, sikat ng Litson. Mabito na sa Inasal Festival sa Talisay City. Dito po Karkar, kanang Karkar, sikat po ng Litson. Usahay lang po mahigala lagi kitong mga Litson nga di mahalin. Ang uban po ila po mga higalang. Kinini ang kamaligyasan. No? Karon mahigala magkapobre-pobring tao ron ug doon na okasyon mo litson man gyud. So unsa may issue ining kuana? Sakto man nang ining gingon, membro ganis akap, beneficiaryo ganis akap naglitson. Kanang litson, nya karon doon na po mahigalay litson package man ay. Nya og panalitan og tan-aw nimo maka-afford ka, palit kag tibok litson, mahal po ning litson ron hinoon, no? Labi pa ting December. Unya, doon na po manghigalay, o igo-igo rin mong kwarta, mas mabarato-barato tong litson bili, day. Mabarato-barato tong litson bili. May ngam na sa tamahigala nga, litson bili na to, kay total, gamay raman ta, di makita daghan ng mga onron. Igo-igo na mahurot na to, litson bili lang. Ang uban sa may gila, litson bili na ta, kay mo ibabarato, ha? Mas kang lamian ang litson labi pag hinatag So asa man dapit ang na-issue ining kalakiha nga gi-issue nila mahigalas Presidente Rodrigo Duterte ug Sara Duterte Carpio kay nangaon kuno litson. So lain-lain gid pananaw ang tao. Lain-lain gid pananaw kay taga Luzon kung sila nga sosyal. Ang taga Visayas ug Mindanao po ni depensa nga sa amo natural man ang litson. Ato lang tiga tiwas og gisgot ron may galaki kanang kumbira mga kagalaan. Bisag daghang kag sudan niya way litson ingon man imong imitas kumbira nga kuwang ang kumbira.
Kabantay ka day og kumbira bisa pag ang sudan dili kay daghan niya nailitson mo kalamian ako ang kumbira. Kaya sa mga isyu ni kalakiha aton tagag pagtagad ron mga higala gihimo man lang isyu ni uman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Atong takna may gala sa size 50 na sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now atong tagad pagtagad mga higala balikan nato. Para kanako. Why big deal anang naghaon og litson kay. Ha? Kay total dito naman sila ni serbisyo naman sa mahigala nang hatag man dito sa mga nag-gift giving man sa dito dahil Davao, no? Dito sa mga pobre ana. Siyempre ni panguli na mga on sa tao kay ni trabaho man ta kay. For as long nga kanang imong gipalit din ha imong tinarbahuan para nako walay isyu. Ha? Ka-afford ba ganing salary grade 1? Kana lang daan mahigalang teachers pila may sweldo teacher karon. Kanang pulis pila may sweldo mga sukit tig paminaw. Na may teacher 1, teacher 2, teacher 3. Oh. Pila may salary grade sa teacher 1? Teacher 1 salary grade 11. Teacher 2 salary grade 12. Teacher 3 salary grade 13. Pila man na? Makasweldo ang teacher 1 inday RB. 27,000 day. Ha? 27,000. Ikaw teacher 1 ka, 27,000. Mag-birthday mong anak palit kag litson, ma-issue day ka. Di ba kay? Labi pa teacher ka karon, nya imong bana po teacher sad. Ikaw teacher 1, nya bana po naka-teacher 2 sad, ha? So paminaw ko makaka-afford man gyud mo kaon og litson. Nganong ila manghimuong isyu kana? Para ko hambasa kaon lang. Kaon o kini atong gipanulot. Og panalitan og afford nimo na wa man ka mangawat. Di okay. Kay na may panahon ka na nanarbaho baya sa ta, ha? Nanarbaho baya sa taday. Nya sa atong pagpanarbaho, usahay may galam ingam sa tanga. Tigsweldo karon, ngaon sa ta na, ha? Di ba kay? Labi pa karon og ganana ang pizza 1, pizza 2 ana. Ga target lang ta kay pizza 1, pizza 2. Pagka pizza 15 na kadawat ang sildo, buot day mo og mga on miglitson. Kay nom daw lang ko na Alan Domingo day. Kanas Alan Domingo ako kaming batch ni Bumbo Radio sa una. Pizza 1, pizza 2, so pa. Pagka abot sa sildo kato mo sildo kay pizza 20 man to og pizza 5, ha? Ni sildo kay kami sa Alan. Lantara at tatas kulon suri-suri ta kay ato sa i-treat atong kaugalingon. Kaon sa Bentos Kulon na kasama kay dito ta sa atong unang sibianan unya inom-inom sa dito. Kisa may magbuot day nga may tagay-tagay mo diha. Ato panahon na lami pa sa karon noon kalma-kalma na tagay-tagay kay medyo dali naman tarong makuanon. Labad sa mga higala niya sayo tong programa kuha lang ta ginagmay pero nalang usay depende man sa okasyon. Pero kami sa Alan sa una day, Alan Domingo, inigaw na pizza 15 naman, pizza 20 na, sweldo na. Tara ato tas kuan. Kay tibok baya pong kinsinas pabu-pabo ra balata, ha? Ga pabud-buad man lang ta sa tibuok kinsinas. Di nga na magbuot maglitson tayo ni pizza 15. Wag na Karon maestra ka, 27,000 imong sweldo. Ug do na mga higalay, teacheruan lang ha. Ngano issue ba na day? Asa man ko di ko kasabot ini mga tawhanan ning taga Luzon, mahigala boy sa konsay lihok sa mga Duterte. Bantayan, medyo tan-aw ko dili maayo ning kalakiha. Kay magkapobre-pobre mga higala ta. Maningkamot sa taki nga atas katilaw sa gitna ng pagkaon mga kon ba? Ha? Kita bitaw kasildo ta karon o kabonus 13 month mo kayo sa taki nga kini. Kaon sa tagkaon sa dinato sa panagsakay sige ra matag pinombre. Liman ka na nanarbaho ta. Pilti na tong panarbaho. Mura tag karabaw nanarbaho mga higala. Ato man tinarbahuan. Siningtan man ato na. Ha? For as long nga wa man ka mga higalay wa man ka mangawat. Nya, human, ang gipalit ni mong litson, ka-afford man ka, tanawa mo sildo, ka-afford man ka. Kay kini sildo may gila, panalitan ka sa Presidente Duterte, retired president na. Bisa ka na mga retired, ganit mga higalang police, retired nga teachers, ka-afford man ginagdunay mag-birthday ron, kay, dili man, para nako dili big deal amot ni mga taga Luzon mahigala nga para nila social kuno dili man social na tanawa ko nang balikan gud kay as kining names tanawa
Ang uban, di man social, oy, tanawa, nakinamot man ni si Inday Sara. Asa mo to video, nakinamot si Sara Duterte Carpio, Unya, di man ganin ni aircon, to electric fan speakers ay. Simple lagi day kayo. Tanawa, simple kayo. Kaning pangaon nila glitson, sa may kalainan, kita-kita lang mga glitson. Butang na, kami dito sa HP mahigala, ug naa mga kagila ay mga accomplishments nakadaog ta mahigala sa Henry Arcanoy Award in Dekin palitson ta na. Ngaon ta kadaog ta mahigala ka Kama Award daki na sige pa kanta malipay bata palitson ta ginagmay. Wala ko may issue na kay mo pagkaon tas tong mga kauban nga unta kay sige batag sa mga adlaw nga kuan okay matanga sa ukra-ukra man sa ginagmay kay. Ang baka kwarta-kwarta dunay mga accomplishment nga murag mag-celebrate ta ba? Kay kini mong lechon gi-consider niya as star in the table. Star in the table kung dunay birthday, dunay fiesta, dunay mga grand events mahigala, gi-consider na to nga mga dako nga events, gi-consider na to accomplishment ana, no? Bisa gani makadawat ta kanang Kama Award in the Kenya. Kuan labi pa makadawat ta award nga do na poy pagkapindiri nga di inyong trophy nya da poy ginagmay nga ato gasto pug kaon-kaon di kana. Labi pa mga higala kini magkumbira lagi bisag unsa kadaghang sudan kumbira nimo kay kabantay ka kasama kay di kami simple lang yun dawat tag award palitan lechon bisan man gud og kanang pila ba sudan to ana kay daghang kag sudan nya way lechon mingo man nga wa man kuwang man. Pero tama bisag dili kay daghang sudan nakairis lechon usa lechon. Bahala na lang na ginagmay lechon. Ani kompleto Kana ko mapalit kag lechon, labi pa ning palitanan inday ay dag lechon. Nigpalit og lechon ipada ang dinuguan. Deta na kay lechon usa ka sudan. Da dinuguan na duha na. Unya ipadaman mahigala ang internal organs. Gipaklay na karon pada di tulo na. Di nanaday indakin. Tulo na sudan puno na ka ginagmay lang kanon. Ginagmay nga ko kay chapsoy baka na. Di okay na. Kay kung daghang sudan nya way lechon mingo man kuwang ang kumbira. Murag ang lechon may nagdag ka kumpletos kumbira. Kabantay ka ki? Unya kining lechon ginagmay kami Ginagmay lang higalay. Gutom na hinuntan sa kabuntagon. Simple naman, dili man kayo big deal dili sa Mindanao o sa Visayas. Ambot ang Luzon, kahinawayon Manila indakin nga nangaon og lechon si Duterte o si Vice President Sara Duterte Carpio na electric fan speakers ay nag-electric fan na sila. Init-init lugar wa ni aircon tanaw abli man mga bintana jilusing kanaan dakin sa likod. So asa mang napita nga kuan mo na nga diha na gyud maingon nato ba nga kanana ang medyo mga lihok mga higala bantayan nga kining inaniwa para nako wala isyu kay bisag ordinary ka nga empleyado bisag job order employee ka City Hall gani dai tanaw kanunting Pasko pwede man ta magamot-amot magparty karon mga party labi na Disyembre pagkuan na mo bantay la mo kay basig sige na mo glitson hapit kada adlaw kay tungod sa party ano yung party mga higala glitson man gyud og di ta ka afford og lechon na lechon bili lang kay medyo kon man gamay ra man ta igo-igo na mahurot na to ang basta mi lechon bili lang kay may barato o di gani magkuha man tag palit man tag lechon dito sa kuan kini ang kinilo ba lang na kami sa una manghatag mi sa nasunugan bantay ka dakin ato na inasunugan ana ipahatag pa sunugan ato distribute sa mga paghapit ng lechon dito kanang kinilo lang. Nganong pa kini mga tao gipaningot sa dito sa pag-distribute sa nasunugan gipakaon to sa dito giuna naman to sila hatag-tag mga kuan dito mga pagkaon bugas ana pag uli sa una naanad ko sa una na kuan kusog to mga og litson ko mga kuan sa una karon mo ingon sa nga di na ta palabi to ni Inod kanang gikan mang distribute sa nasunugan labi pa kanay buiki ay kusog kanay buiki mo andam og pagkaon Labi na si Mami Hilin nga mo andam sada. So para nako why kwan. Mo na tingala ka kining taga Luzon para nila mahigala kining di tingalitanan pero kini mga tagaog no.
ilang gihimong isyu ni kay social kuno. Di man social kay mga ordinaryong tao diri magka-fista-fista mga kaigalaan. Makatigom-tigom kanang pista lang gudaan mga kaigalaan. Bisag kanang magkakuan doon na may dawat-dawat anang litson day. Sa amo pista day indeken. Kamos Bohol, anad mos Bohol puno. Kami sa amo liti. Inig pista mahigala kanang layo pang pista na may dawat-dawat yang bu ba nana. Nya inig kakuan, tigom-tigom tong kwarta inig ka pista na adto nang ihawon ang baboy ki. Yana bahin. Unsa may tawag nang kuan na day? May tawag sa inyo na dawat-dawat? Oh, na dawat-dawat karne, napoy dawat-dawat nga litson. Oh. Paluwagan. Oh, naman. Labi ka to sa baryo. Pambit o karne, na. So pala nako, kining inaning kaon, niya labi pa, former president o vice president, ka-afford sa nas na mo, palit o litson kayo Walay isyo. Manang matingala ta mahigala kining mga tagaog, ilang gidaot mahigala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug Sara Duterte Carpio kanang kaon og litson. Wa man Ang imo lang anak diharon nga, hinahinay lang ka, kay kana rabang dinuguan og dunan diha og kanang paklayda, sigurado kang uric acid na. Bantay-bantay lang mo karon Disyembre, kay daghan man gyud kada naay mga invitation, litson, naay mga kwan. Ato bitaw tong giadtos lapu-lapu boyke, Ang ato mahigalang mga advertisers ito boyke nga, giimbita kita boyke kuan nila, Christmas party nila, na mag-litson boyke. Nga mga empleyado karon, lahi man guday kanamang inig party ang mga empleyado sad kakaon sa litson, no? So, para nako agi issue kining inaning litson. Pero ilang gihimong issue kay kuno social, di man social na diri sa Visayas ug Mindanao na araman na diha. O gusto kag magpa-aircon kag mukaon kag litson adto ka sa House of Litson. O gusto kag kuan adto ka sa Siinte, adto ka sa Ricos Litson, Lositas Litson. O gusto po ka mahigalag ka ng kuan lang adto ka sa Mambaling, na daghang litson Mambaling nga kasamangke. Sumo ka na nga karon ang mga Christmas party ron, pati halina litson ron. So wa may issue ka na. Para nako way issue. Kini ako real talk ni. Kay bisag ordinaryo ka nga empleyado, bisan pag job order employee ka sa City Hall, pag Pasko kadawat kag bonus daykin, palit tag litson o di ka afford sa pindakong litson katong gamay na. O baka palit kag kinilo na basta kay kalitson na gyud taki. Mo na mahigala karon mosamot na hinuon bag ka issue nga kanabang grabe ilang pagdumot sa mga Duterte, mo na nga mga tao pod nagdepensa po noon, no? Kay nag-real talk man ta. At lain akong real talk ha, kining taga Luzon, di po tanan siguro. Nag-martial law sa Mindanao, kay dunay problema sa Mindanao day, gi-martial law Duterte. Ang taga Mindanao nalipay. Ang taga Luzon nga, why actual experience, mo'y nagsigig bagulbol nga nung gi-martial law ni Duterte ng Mindanao. O gi mo pangutanon taga Mindanao, nalipay. Nga okay mi dali na malinaw ni noon kayo, mas maayo noon kayo daghan kong mga bandido ditong grupo dekin Yes Mindanao di lain-lain lang mga haod ba. Di karon pag marsyalo di gobyerno gi haod usara. Ang gobyerno ra. Ang alipay mga Mindanao, ang taga Luzon noon nga kuan sila nasakitan kuno nga nung marsyalo. Tanawan ninyo ang aktual nga man ko gyud madepende mo sa experience. Mao gyapon na sa war on drugs. Dili pag unsa ba. Misa ang mga pobre mo muna. Tanawa mga pobre kisa may mga supporters ng Duterte ray masaman. Try to open your minds also, no? Pero dili ta mo condemn sa uban kay tungod pod sa napod sila ilang boruganan tingali pod doon na baka sila adik-adik baka nga umangkon or adik-adik nga palintin na igo sa war on drugs, mulaban magigapon ka bisa pa og kuan. So tagan talaga pod kuan, no? O uban napoy nga napiskan kay doon na may mga pulis nga mga wa maayo pag kuan nila pag implement ang war on drugs. So doon na po yung mga rason. But katong mga tao nga kinabag-an, tanawa ko nung mayo, ang mga supporters ng Duterte masaman. So di man ko makaingon day war on drugs, batok sa mga pobre. Tanawa, katong gilabay nga babae dyan sa SRP day, sinika day, pobre man to, wa mga kapalit og namarayag man lang ganitong mapalitan sa cake anang pag-birthday, wa mapalit So pobre man to mga kagalaan, pero patay man to sa adik-adik. So tingali tanawon, kana nga perspective tanawon sa siguro na. Nga ultimo pagkaon og litson Duterte mahigalap kanhi presidente o vice presidente issue kayo.
Tanaw siguro po niya, unsa may tanaw diri sa kwan, naog po kas masa ba? Bisag ordinaryo. Kini, president go ka, naagi ko nagpresidente. Kini usab, incumbent vice president. Ang empleyado sa gobyernong, ordinary empleyado sa gobyerno, dili high ranking ha? Salary grade 1 lang. Salary grade 2, pila may sweldo ana, mga 12,000. Kanang teacher 1, teacher 2, teacher 3, pila man na, 27,000, 29,000, 30,000, ana, kapalit ka maglitson. So, nga anong issue man kayo ning inan eh. So, tanawon siguro pod, nga, kining mga tagaog, tanawon sa siguro nila nga, basin og okay na sa Visayas, Mindanao, doon ay okasyon, doon ay mga special events, inana tingala sa dito. Dili big deal. Ha? Unya, mauligay sa akong ingon, martial law. Dili ka mo'y naka-experience. Ang naka-experience, okay. Ang katungwa maka-experience, igo ra nananaw, mo'y dili okay. Mao sa ning one on dag, sanawa ko no. I-open ko no inyong mind kay ang mga supporters ni Duterte ang masa man. Mangutana kang ano ka, tungod kay ang masa mahigala sa ilang experience, doon ay nangamatay, tinuod. Kanto mahigalang sobraan na yun ba? Ha? Pero ang mga masa nalipay man, panahon Duterte, mga higala, kay nagmalinaon man sila. Ato na yung tanawon siguro ang napita kay basig maparehan ng isyo sa martial law, ang wa maka-experience, mo'y nabagulbol. Tanawa, ang war on drugs, tanawa, ang profile dahil sa mga nagbagulbol, mga elite. Kita ka? Tanawa ang mga nagbagulbol sa war on drugs, ang profile, mga elite. Kato mga doctors kunuhay, mga abogado, mga naasa, kon ba, middle class. Pero tanawa ang masa. Kisa may supporters Duterte, masa ang supporters. Doon ay mga elitista nga mga supporters kato nakasabot sa sikwan. Pero masa mo ay pinaka-supporters. Tanawa ko no. Kay basin og mingon sa mga kwan na blinded sila. Tanawa ko no, basig ka mo na blinded. Tanawa lang. Kay basig na ka nagpuyo sa village, lahi kung imong tan-awon kadto nagpuyo sa village. Kay mo patulatoy gyud ka sa imo yung gusto da imo lang po na. Kay pala nako bitaw ako pagka pangasaba ni sa Sara Duterte dai mingon ko may gyud magbutang sa spokesperson pero nakita na ko masa inday kin lahi may ilang kwan. Nangutanas ko ba kay pala nako ba dili sa ka control isog kayo para nako magbutang sa spokesperson which is correct na hamon akong honest to goodness nga evaluation dapat na sa spokesperson. Pero nangutanan po ko masa mingon sa isog si Sara wa mo palupig. Tingali ba og dunay nakita na to wa nakita nila sa masa or nay nakita sa masa nga wa makita sa mga elitista. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad mahigalan itong dugang mga issues karon, dugang mga isgutanan. Onya ato sang kulokobeldiuhan onya taon mga higala kay ay po ni nga natay mga bugat nga mga balita no. Panahon ining singabot mahigalang bagong tuig. Atong sugaton ang bagong tuig pero doon tapos tay mga balita mga higala nga kwan doon tay mga discussion sad mangita taog nga atong ma-discuss mga higala paapilo na ko unya taon baka sa Inday-Ken galiniya. Niini mga higalang atong mga hatagag pagtagad ining atong mga discussion sa kuan na kay ini bang mga unsa man ni Year of the Snake din day ang kinini ang 2025 pero doon naman ko na upat ka mga elements no water dunay wood dunay metal unsa pa nang uban nga mga elements din ha na di man ta basta-basta mo tuo mga higala na inana ba nga ato lang pong itugyan atong kapalaran ana mga inana pero amo nagiingon nga katuuhan dili tuo na lang aron ta madali. Basahay po mga paswerte-swerte ato lang sa mahigalan tagag pagtagad pero di lang po nato itugyan tanan diha sa atong patuo-tuo kasamang kay ha kay lisod bisag kaayo mahigala biblically di ba na pwede na inana mga sungkit di paminaw pero ang mga insect mga kagalan nga dato man sila naman po sila daghang mga patuo-tuo gud kasamang kay napay ko ano ana usa na kanang iring ba na ana sa ilang business ana sumo ko nung daghang tao kay di ay mukamay di kuno na mga may anag mga mga customers tinuod ba kanaki depende siguro sa pagtuosan siguro no
So ato nang tagag pagtagad mahigala unya kini magong mga animals nga naka-assign din ha mahigala Chinese kon man gyapon sa base man po ni mahigala sa patutuo sa mga Chinese. Kay kita mga Pinoy matuutuhon ta labaw pa ni mga Chinese mahigala matuutuhon. Mas daghan na sa mga patutuo mga sukit ti paminaw. Pero ang ato na sang kakunan kina nga dato man sila kay tinuod ba ka nga tungod sila patutuo nga dato pero in fairness ba po sa mga Chinese imong panidaan nga dato sila nasa mga patutuo pero grabe pud kaguhihan ay mga bata Chinese day wala naman bata pa may galagibuan na gipalingkod na sa kaha cashier na nagbakasyon may gala mga anak nila ng eskwela nagbakasyon lingkod sa kaha. So tingalig maogi na kay kakugig siguro kay dili siguro nga tungod na sa mga patutuo na mga prutas lain-lain, di mga fungsoy. Mga patutuo may gala pero tan-aw na to patutuo medyo panalitag magtagantag-an ka kay panalitan imo na yung hapinan pirmi nga mo ni ang mga patutuo ana ubanan sa pagkugi ana lagi siguro kay para ma-safety ta kay kami bitaw sindekin gali niya kay posugat na mas bagong tuig nagpuwa ko din kolor nga sinina sindekin magani po may magsabot nagpuwasan siya kay lahi po na pa siya patutuo mahigala okay ra man na natay patutuo pero sumpayan po nimo nga maningkamot sa ta Wapod mahigala mapalkansi sa kasamang names Quiñones nag-red pod mga kigala. Anay mga patutuo mga sukin tigpaminaw dihang napita. Basta mo tuo lang ka dihang napita. Di po nato itugyan tanas patutuo. Importante nga mo lihok kita. Onya mo kuge, mo gunay mga ingredients may gala. Onya sagulan lang po nato gamayng fungsoy o tinuod mangigani na kasamangke. Ano bita mga prutas may gala patutuo pasulti-sulti tinuod magyud na nasultihan. Kana na maligya sa prutas sulti magyud. Dakog halin og unya ni mahal ang prutas di pertig sultihan. Kaya kita po nung patutuo ta na malit po tag prutas da ato lang pong imaginon nga pasulti ni 13 ka prutas 12 ba ka nang naa ang uban ipakapin pagkatusi. Naapod panalitan og tinuod ni mas mayo nagdi tinuod ba yun naman po nga dunay adorno sa lamisa. Kay nindot pa sa tan-aon nga New Year mahigala nga doon na po'y colorful po imong lamisa doon ay adorno kasamang kay diha unya total aron nga masultihan niya po total kanon naman sa gapon na. Anaon na nato pagsabot mga sukit tigpaminaw para nga dili kay ka mag-expect pog dako kay mga expectation kompleto itong prutas nako na tumilabayng tuig nga no man nga may clarix akong income ron. Kung maka-afford ka, kompletuhan na ng prutas o dili maka-afford, ay lang pong ipugos. Basta importante nga maning kamot, tas tibok tuig, o niya, labaw tanan ang pag-kugi o ang pag-ampo. O na importante din ha, no? Kaya isod man sa itong itugyan tanan sa patutuo. Pero kanang umamang insik mo, kugi, mo ampo, o mo patutuo pag yun. Sige, ha? Pero ang labing ingredients sa mahigala kan agyong para nako, ang pag-ampo, hugot nga pag-ampo, o ang pagkugi, ha? Nga tinuuray gyud nga pagkugi kana gyud kasamang kay di man ta mapremyuhan og di ta mo kuan ha kana na ang lihok og sakto gyud mga sukin tigpaminaw di man pud pwede patugtog lang kas pansitan kasamang kay medyo malanganin kada napita. Okay, so sa dili pa ta mo adto sa unahan mga kaigalantong unahon pagkuha ang report kay niay mga stressful nga balita pero sa Inday Ken Galinia atong papilon discussion unya taod-taod kay arita sa mga unsay may maayong pangandamon nato sa bagong tuig ha. Kanya mabibinantayon ta ha while magsaulog ta sa bagong tuig pasalamat tas Ginoo katong naminaw nato karon wa may mga katalagman nga nagian dinha kay bawta nga dunay mga tawo nga naganto sa mga panahon na dakong butang angay ta mapasalamat daghang mga butang bisan pa man sa mga pagsulay nato sa 2024 pero doon na po yung mga grasya sa gihapon nato nadawat mo nang pasalamat na as we welcome mahigala sa 2025 subo nga pamalandongon itong mga balita karon mo arita sa mga higala mo shift tas nga dugang mga reports dili mga higala sa protasan
kay tuwas kasamang Jane Gallardo mahigala og tuwas sa mga nanhindag pabuto tapos kasamang Remark Pugoy ating i-check ro nga atong taon pero papilon ako sa Inday Ken Galania kay atong diskusyon ro mahigala labot ining unsa man ron ang year 2025 Inday Ken, Year of the Snake, ha? Unya unsa may mga shooting color aning Year of the Snake? Kini nga portion naton kanato may sa Blutirna Max Capsule. Ang Blutirna Max Capsule may 5 kabaskog epektibo nga herbal ingredients, Botox diabetes ug high blood, arthritis, rheuma, insomnia, heart, liver ug kidney diseases. Ang Blutirna Max Capsule duna kini Bluternate daghan sa acetylcholine nga nagapatanlas sa atong memorya o nakapalinaw sa atong unahuna para malikay ta sa insomnia, Alzheimer's disease o dementia. Makapawagtang sa toxins o sa mga hugaw o mga delikado nga fluids nga nakasagol sa atong dugo o ipagawas kini sa atong lawas pinagis pangihi o papagawas sa atong hugaw. Epektibo sab kini sa pamubo sa sugar level, kolesterol o sa atong dugo. Ang Blutirna Max Capsule mahigalan pwede mapalit online o ma-deliver sa inyong mga Pinoyanan. Pinagi sa Kalusugan Yan Facebook page o mapalit sa mga butika dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Ato sa papilon si kasamang Ken Galania while aton dawaton pud karon taon sila si Jane og si Remark. Inday Ken, kumusta da Inday Ken? Unsa may atong mga kulo-kabildyuhan sa nato ni karon? Kining ato karong 2025 mobiya ta sa 2024 unya mo padong ta sa 2025 kasamang Ken. Good morning day. Ayo buntag Attorney Rufil ug baing buntag sa ato mga suking tigpaminaw. Matiming gyud nya puwa imong color karon napuwa sad ko. Kita nagsabot ha og si kasamang Nems Quinones. Kasamang Nems Quinones. Sa akong bahin Attorney Rufil. Ito pong tupong kuno Nems, gamay Nems. Pwede ba murag nga nalubong-lubong si Inday Ken ako gamay kana. Okay, sige. Nang ini ka buntag. Uy, tinuod puwan day kay tanon ni Rufil. Puwa. Murag usani sa mga rindot nga color or lucky pero color. kanang imong puwa-puwa dunay mga lingin-lingin, mura pasulti na. Gahapon pa gyud din ako gi-order. Uy. Sa to pa imo ganang giridi. Imong giridi para sa pagsugat sa bagong tuig. Kay di ba na uso man kadto polka dot. Kana bitaw na sa kanta Itini Winnie polka dot bikini. Polka dot. Katod ka ba sa round ko na ba mo ka na tines ha? Itsy bitsy kini Winnie yellow polka dot bikini. Na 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 na. Klaro na ko ang polka dot bikini ra gyud sa lyrics sa Tony Rufil. So nindo ta pasulti na na imo day. Padong na niya Tony Rufil kay tay uno gutaro niya di debet batog. Na niya kay magka-average man ta. O ako ni isulob-sulob niya. O asa man ko ay ipadpad garong mga unyang mga orasa kana before mag 12 midnight. Pasulti na ni ato, pasulti na ni. Kay uro day masultihan gyud. Libre ra baya ang mangindahay. So ang year 2024 unsa gani ni atong year 2024 dahil nga ang 2025 year of the snake. Kani atong 2024 unsa gani ni? Ang year karon tuiga wa pamantamahuman kay napamantay mga 12 ka oras tingali or 13 ka oras before ta mo change na sad o pakli na ta sa laing tuig Attorney Rufil. Karon year of the dragon. Wood dragon. So dunay gyapoy element of wood. Kinahanglan di ko malimot ni dragon kay dragon ra ba ko? Attorney Rufil. Year of the Dragon. Pero pila ka oras gikan karon, mobiya na ta sa Year of the Wood Dragon, no? Kay mag-ilis na po tag tuig 2025 nga duna gihapoy wood nga element apan wood snake Attorney Rufil. So Year of the Snake pero ang element wood. Wood gihapon. So kay doon na may upat ka elements dai no? Wood, water, sa paning uban. Lima gid na siya actually Attorney Rufil. Dunay wood, dunay fire, earth, metal and water. Hindi nato kalimtan ang water no kay mo ni pinakadakong bahin ang water. Pero karong tuiga nga mosunod 2025 mao kana ang Year of the Wood Snake. Matod pa sa kanabang Chinese no nga kanabang zodiac Attorney Rufil o mga animal signs nga 12 ka buog. Kay 12 man ni kabuok ang atong animal signs. Unya apil na dinhi ang snake nga ang snake day Attorney Rufil ikaunom no sa 12 or 12 ka cycle sa mga animals nga gamito nato matag tuig ani Attorney Rufil kung unsa na siya nga klase sa tuig. So ika 6 day siya nga animal sa
12-year nga cycle sa mga hayop. Unsa man kuno surety ning snake kuno karon na Inday Ken? Na karon kay kini daang snake Attorney Rufil, no, ang iyang mga characteristics or yan traits. Mura gid siya kana bang mananap gid Attorney Rufil, unya ato lang i-relate pod sa mga batasan sa tao ug mga panghitabo ang iyang kanang swerte karong tuiga. Unsa man nga snake dinhi banakon? Murag banakon. Ay lang pud tong banakon, di ba mo man Kubra, o ayaw lang, oy kato lang tingaling baksan. Kuan siguro kini nyanong yelo man sa tupa kanto dani albano siguro ni. Albino. Kanang snake. Pero matod pa Attorney Rufil sa mga kanang feng shui sa Chinese, mao man ang ilahang mga inunta na lang no, mga patotoo, mga panglantaw, pero wa man say mawa kun ato ning sundon. Dili la pod kay nato seryosohon. Pwede na nato himuon nga lingaw-lingaw o inspirasyon or kana bitaw mga pamaagi nga madasig ta no kay kuan man na mabutang man sa atong. Pero aron masultihan kita day, ang aron masultihan kita sa gamay lang nabuhi sa tagadali para masultihan kita. Standby sa Straight to the point. Straight to the point. Ni Attorney Rufil Fernandez Bani. Atong attack na may gala sa 9:48 na sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now atong balikan si Inday Ken gali niya mahigala og ato mga kaubanan sa gawas karon kato susihon ni mga prutas ron og kani mga pabuto mahigala pawa kuno malas pero kanang maigo kas pabuto labaw pa kas gid ni malas ana. Monang likay na nagitas pabuto ha. Pawa sa malas pero mawa nang imong kuya mo labaw pa ka sa malas. So ay na lang mo na pabuto-buto aron nga safety ta nga ritas turutot. Og di gani pandaran niyo sa kinan sa kagabiin dako og di gani magbasal mog taro na okay na. Ayan na pabuto-pabuto lisod kay nang pabuto-pabuto gawas nga kagasto pata delikado pa mga higala mabuthan ka. Sa giro to mga professional sa may mogamit ana mga fireworks display okay lang tan-aw lang ta. Kato mga insect may galang mga dunay kagasto hala fireworks display tong ila. Medyo masifte man po hinoon kabantay mog New Year sa mga Pinoy gakiat lang ta daghang mahigalang na nga pungkol pero mag New Year ang mga Chinese wag yun nga pungkol kay kini nga portion ito gato may gala sa Moringa Joy. Okay, sa mga kaigsunan ni ana ang makalipay nga balita gikan sa Moringa Joy, your happy capsule. Atensyon sa mga young at heart, sa mga senior citizens og nanay ug tatay. Nada mo gibati nga sakit-sakit sa lawas, naa bay arthritis. Tinggawas na ba ni basta Pasko mahigala kay sigig ka og ginabot. Mga internal organs dinuguan og man pang mga litson. Pag inom mga higala sa Moringa Joy, usa ka kapsula matag adlaw, usa nga tos duha, no? Pareho lang o nagkaon ka og gulay, taas sa fiber, vitamina ug minerals. Superfood supplement kini. Ang kamunggay, ilado kini nga usa ka masustansya nga pagkaon nga naa sa Moringa Joy. Ang dahon ni ini mahigala daghang sustansya ug minerales. Mataas ang Moringa Joy sa phenolic acid as anti-inflammatory components. Ang phenolic acid naa sa Moringa Joy nagatabang para mawa ang mga hubag o sakit sa lawas, natural nga pamaagi mga sukin tigpaminaw. Ang direksyon ini mahigala sa ato nga pagabuhaton, goodbye arthritis, wag ta nga arthritis, iapil ang Moringa Joy sa imong matag adlaw nga diet. Mag-inom og Moringa Joy, usa kutob sa duha ka kapsula matag adlaw sa dili pamukaon. Ang Moringa Joy mapalista ng mga butika duol sa inyong mga lugar og mo-order lang mo mahigala diha pod sa inyong mga butika suwayin ninyo kadto og available na ang Moringa Joy mga kahigalaan. Alas 9:50 na, balikan to si Inday Ken Galenia kay magisgot na sa tagpasyurti ron. Kining prutas, sigurado gano'n doon ay masurtihan ang namaligya sa prutas. Sigurado maging mahalinan, mahal na ba kayo ron panahon na. Kuhaan tong report ni kasamang Jane Gallardo ron tong taod o yun sa pampabuto. To si Remark ron. At sa balikan si Inday Ken Galenia. Yes, Inday Ken? Attorney Rufil, atong balikan, mao kini ang mga personal nga mga traits, mga positive, no, sa usa ka tao nga natao sa Year of the Snake. Mo din ni mga years o Attorney Rufil nga snake year ka. Kato na tawag 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013 and 2025. So every 12 years mao na nga mobalik didto no sa iyahang
lang katong lain-lain siya Attorney Rofil kay kompletohon maning cycle. So every 12 years mo na mobalik ka og unsa kay imuhang natawhan. So mo ni ang mga years. Nakaron arita sa mga positibo nga mga kinaiya sa mga tao nga nataw sa snake year. Kung ikaw Attorney Rofil unsa kay ka nga year? Dragon man ko, dragon man ko. Imuha dayro no si kasama Marisa Badias mao ay snake year. Naday imuha ni Day Maris imuha ginin tuig. Bitaw day ako day dragon man ko na practice ko unsa man pagbugwa ko kayo. Diay ha. Mga intelihente man ang mga Year of the Dragon na tao Attorney Rofil. Puryabuyag tao. No wonder. Di na nato ika-question ang imuha. Puryabuyag. Kini na Year of the Snake sa day. Tinod. Ngigsan ni. Atong kuano hagpat-hagpato niya karon taw-taw ha kay matiming man sad ganas kasama Jane Galliard dito sa Carbon Market no para magayra ng ato mga pumapalit karon nagplano pang mga merkado kay mabalitog prutas unsa ni mga lucky fruits. Pero mga lingin ko noon nga prutas mo mahalin gyud ay kay kini mga prutas nga linginon dili kuno kayo kani kuno mga lingin mahal kuno kayo ron indeken kay maom ko ni ato na andan nga lingin kay ang lingin means money kay tanaw ko na to mga kwartang sinsiyo lingin baya na so unya kanang lingin gamay man nga money katong kwadrado unta square basig mausoy no na sunod ya mangita og katong mga prutas nga medyo kwadradog naong ba kay kani kay dako-dako na kay og moingon tag lingin ang mga sinsiyo ra man na so pinakadako ron nga lingin 20 pesos. Pastilan. Mao na. Pero naay mga feng shui expert Attorney Rofil ni ingon nga not necessarily dai kuno na nga lingin gyud. Although mao na atong naandan. Pero matod pa sa mga feng shui experts, dili mi still nga lingin. But do na gyud kuno yung mga gitawag nila og mga lucky fruits nga bisan pa og dili katong lingin gyud. Before ta mo abot analit, balikaw na nato yung mga positive nga mga kinaiya sa tao nga nataw sa snake year Attorney Rofil. Ikaw dayon sa mga kaday. Man ko, baka man ko, ox man ko. Ox. Si Inday RV, unsa man na siya? Si Inday RV kay, unsa to imo Inday RV? Tiger. Kasamang names kay Year of the Dog. Aw din niya ha. Si kasamang Gerald, unsa imo dong? Spider-Man. Spider. Rabbit. Dahil ko na si kasama Gerald. Kung tingnan lang ito spider, mo may labot yung spider? Wala kang spider. Spider. Nahala, sige. Sige. Wala pong tanga. Sigdong kay, unsa ka dong? Asa mo kay? Pwede ra mo mututot diri sa atong kuhan. Intercom. Ay, wasa ka ba? Unsa ba year ni mo? Gatong pagalilion. Ha? 1981. Nakuha na noon. 1991? 1991. Si Boyke, Year of the Horse. Kanarabang mga lucky charms, no? Naarabag yun ng horse. Kaya ang horse, magod ko na ito, Rofil, mulayat. Meaning, mulip, mulayat sa tupa. Nagaambak ka kanunay. Ang swerte ni mo, nagalayat ka. Meaning mo improve kay ning istaka man or nilayat. Kini karon auto bantayanan kay Year of the Snake man god. Dunay mga positive traits. Kung doon na po kuyawan aning snake day kay mura magmove ka man delikado man mo pahit ni. Pero karabi ang mga snake, no? Kanang sa ilahag yung natural nga mga kinaya Attorney Rofil. Gawas lang anang badakon, ha? Kay karang badakon mo, attack man yun na. Pero kan mga baksan, kung di lang na nimo siya mapiit, kung di lang na nimo siya maapiki, dagan ra gyud na. Mudagan ra gyud na si Attorney Rofil. Di punta mo kuan, ha? Di punta mo kumpiyansa. Kay basig na ibanako, na, basig na ibaksan nga gisapot. Bisag wa nimo unsa mo, kalit lang nimo hamag. Kisa ni noong ka. So, di gihapon na to may bawa ng iyahang dagan sa iyang huna-huna. Karon, balikan na to. Positive traits sa mga snake year nga mga tao. Matod pa Attorney Rofil, kung wisdom lang ko rin atong hisgutan, snakes, gi-consider na to nga wise. Mga marunong dahil ni, ha? Kamaugid sa kinabuhi Attorney Rofil. Intelihente o perceptive. Meaning naging siya, kamaw siya manglantaw ba? No, dili kay magtanaw na siya kutob din na sa iyang kiting. Taas iyang panglantaw. Charm. Charming. Ang mga snakes di ay kuno charming. Tinoy, tanaw ko ng baksan, magkikiabya na, no? Pero katong sa Year of the Snake, itong mga snake ron, lipay mo sila. Pero kita nga mga lain-lain nga kuanday, usaman mo, napaputay surety ng panahon sa snake? Atong sa ning tiwasoning trait sa snake, Attorney Rofil, kaya ako sa basahon karon unsa ning mga animal signs nga suwerte
karong tuiga sa Year of the Snake ug unsa sa ding mga animal signs nga medyo challenging nila ang tuig 2025. Sige. Ang snake ha, strong ang iyang intuition, Attorney Rofil. Meaning makamao siyang musimot-simot basta no di mo simot-simot literaling imong simhoton pero makababitaw siya unsay kana bang gamit ang iyang instinct makibaw siya unsay katuyuan sa sikataw mura pangagpas no may kay siyang mangagpas using sa iyahang instincts Attorney Rofil. Determination. Determined. Unsay ang gustong makabot, iyang buhaton, determinado siya. Unya iya sa yung trabahoon. Kailangan sa kagi mong una-una ray determinado ka. Iwa ka maglihok. Di pod, wa magkatakdo ang imuhang huna-huna. Huna-huna ray na dako. Tinood yun, no, Dara, Snakes, determined ko no nga mo work hard to achieve their goals. Deep thinkers. Sus, mausay, magpitok-pitok ang mata, pero takibaw, no, gisay ko na day taana. Kay, laom siya guna-huna. Sharp po na siya guna-huna, Attorney Rofil. Pero, mo prefer siya nga ang mga butang-butang. Kung dili lang ko na mistil isulti sa publiko, mas ganahan siya nga i-private lang. Karon, arita sa good communicator. Okay. Mo didis kasama Marisa Abadias, no? Kitib-kitib lang ko sa Attorney Rofil. Kay, maayos siya nga mo communicate. Okay, excellent communication skills. Caring. Kan mo akong gibabot. Kani. Caring and mo value sad sa usa ka tawo. Mano importante, no? Mano importante. Pero siya gamay lang kay Eday ha. Atong karon pagtapos itong programa ba kini si Clint og si Aiko atong pagkantahon og Christmas in Our Hearts. Tinod sad. Okay ra ba ka Clint? Okay ra. Kasama Clint, Idol Clint. Kuna si Managon. Kay mo kanta daw tao kana mo kanta mon si Idol Aiko na ba si Idol? Na dai Aiko. Sige. Kuna kuno. Mo kanta mo atong Kuan. Merry Christmas. We wish you. Nga to nga kusog kay mo kanta bali-bali badiding no. Pero tinaro nga to ipakanta nila Attorney Rofil kay manaygon ta or aton lang po nang halad nila no isip ikanahumadayng tapos sa atong program. Karon katapusan nga trait is goal oriented. Karon mo ni mga positive traits sa unsa maning mga animal signs bantay pabina mo maayo basik apil mo ani nga swerte-on karon positibo ang inyong tuig 2025. Tanaw na apil ba ta ani? Sige. Of course, ang snake year, no? Kay iya hamaron tuig. Ang rooster, katong mga manok. Year of the rooster. Ang ox, bitahan na lang, naapil-apil ng taong ko dire, ox. Dragon, apil po ka Attorney Rofil. Bitahan, nakaambit yung taong ta sa swerte. Makaambit ta sa swerte. Ang monkey, katong mga tao sa year of the monkey. So, mga din silang 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ika-5 ang snake. Arita sa mga medyo, ada pa Attorney Rofil, ha? Ang katong maurag atubangon nila ang lain-lain nga mga hagit karon tuiga. Mo katong nataw sa year of the pig or mga baboy og ang year of the tiger. Ulo. Pero mao lagi na no. Mao na kung mao na mga pagagpas nga challenging ang tuig para nimo imo na siyang alkontrahon. Maningkamot kag maayo, magkugi kag maayo dunganan especially mga pag-ampo para nga makuana nimo makaatubang ka nga dunay igong kalig-on sa mga butang nga mohagit nimo karong tuiga. Gyud. Okay, unya ang color, lucky color. Lucky color. Emerald green, Attorney Rofil. Emerald green. Emerald green. Asa man yung emerald green day? Ako na ba ang green naman ko doy? Deep green sa Attorney Rofil. Dili katong green bitaw ga mag Girl Scout ka nga kanang muragig ang dahon. Mayroon siya may pagkasinaw-sinaw nga kana nakita nato din ha. Nakoy gisan. Nya ingon nga mura kunog ang safari kuno nga kuan nato. Naapod, apila na siya ang mocha mousse. Murag brown siya Attorney Rofil. Dili siya katong dark brown. In between sa light o dark brown. Mo na ang mocha mousse. Mao din ay kuan color of the year. Color of the year, mga lucky colors. Unya of course kaning atong gisulog ang carmine red. Pero wata mo wabay ko ni tanaw ani no basta mao lang gini akong gikumpra karong tuiga nga. Wala to. So appeal di ay ning color nga carmine red. Kato medyo deep sad siya kapag ka red Attorney Rofil. Kani mo color ko na ilhan in dakin kana green, yellow, klaro gyud kanang pag ingon na gani mga
Asa na color nga emerald green mo di na kay ko kaila na da. Ano siya gamay nga kombinasyon. Shade gyapon siya sa green, red o brown pero doon na lang siya medyo gamay nga mga combination para maka-come out kag inaanang klase sa green, red and brown. Para ba nang pink? Okay la tag pink, pero fuchsia pink o kanang sa panang pink. Bidang detalye. Fuchsia, na peach, ay kanang pink yun nga katumping na. Nya, kung sa may color ni mo favorite, fuchsia. Spell fuchsia. Pink na lang, oy. Spelling yapon kay pink. Pero kaya kesos minya, sweet on mga color. Matod pa ni kasamang Edward Ligas, kay ni-react sa attorney, you're of stake din ni si kasamang Edward Ligas. Kasi iyang kuhan, gamay nga reaction. Pero, snake ko, pero maningwa kita. Sakto gina kasamang Edward. Maningwa, gyud. Dili ta nga, ato lang ning isalig ni sa ato mga zodiac signs, kung ikon bata or dili. Kinahanglan butangan ginatog hard work. Mo pinaka-importante. Unya, mag-ampo sad. Karon attorney Rofil, kay mo ato na batag carbon market, narabas kasamang Jane din ha. Matod pa sa ka feng shui expert, dili ko no kaayo para niya lang ha, pero ikaw depende ra po na nimo mosunod ba kas 12 fruits nga round, 13 fruits nga round kay kana ba? Asa man tinod 12, 13, 14. Sa mga ko na. Ang attorney Rofil 12 kay 12 months man kuno sa Christmas. Nya nguban kay pagkapinan man kuno kay 13 man pe. Siniguro gina kana mo kuanog 13 nga fruits nga lingin-lingin siniguro gina ilaha. Way sipiat na pay sobra. Na pay sobra. Nya kana mo sobra unsa man na mo maswerte o basin no man di malas na kini sobra. Swerte man kuno gihapon na attorney Rofil kay kanang Chinese god nga number 13 is kuan man na kanang although buingon sila nga kuan kuno na kanang disla ganahan kay 13 murag bad kuno nga number pero naman sa imo ingon nga kanang 13 Mama Mary baya na kay si Mama Mary napakita baya to dito sa Portugal pila ka times pa kada pizza 13 yun. Depende na lang na, no? Kung sa imong tuhuan. Nga manaigon taron taon, pinagi ni Idol Clint Lantaco o ni kasamang Idol Icon. Yan, itong mga singers ron. Ready na yun, ha? Sige, kaya itong isunod sa mga prutas-prutas, attorney Rofil, no? At sa unahon ng prutas-prutas, yan, manaigon ta, kay aron i-closing na ito ng atong panaigon, kay para mga surti kay atong pagbiya ron sa 2024 kasamang Indaykin. Tino na, attorney Rofil. Sige, ato dawaton kaya nag-standby naman po. Si Jane Gallardo. Si Radioman Jane Gallardo, that is Carbon Market. Yes, Jane, kumusta na mga prutas nga lingin-lingin, Jane? Unsa man ni mahal ba o pila may presyo na diharon? DYHP RMN Report. Juman attorney Rofil, kasamang Ken, live ta dinhi sa Banalili Street. Ilan na lang ka sa pagpunta sa paga sa ulog sa bagong tuig na po nagpunsisok lagi ang mga tao dire attorney Rofil kay namalit lagi mga prutas dire sa Manalili Street. Nyatong nabantayan po dire attorney Rofil medyo taas gyud no ang presyo sa ato ang mga prutas karon attorney Rofil. Nata dire mangga kasagaran man gyud sa ato ang common gyud nga na ilahan ng mga prutas sa circle apple, orange gyud sa mga attorney Rofil, lemon ng pears o bayo dili attorney Rofil kanang kuan kanang watermelon mabuongon ma'am pila inyo ang watermelon ma'am 50 ang kilo ang inana kadakon ma'am pila man ka kilo ma'am 3 ka kilo tag 50 ang kilo sa ilahang watermelon attorney Rofil. So kung 3 kilo 150 na siya kanang inana gidakon. Yes attorney Rofil kung 3 ka kilo niya usahon gyud nimo nigpalit mao ni 150 gid ma'am no 150 ang kaninyong buongon ma'am 50 ang kabuok ang buok. Ang buok. Buongon attorney Rofil kay tag 50 pud ang buok na mangga attorney Rofil na tag 200 ang kilo na po'y tag 170 ang kilo. Kani ma'am unsa ni siya ma'am? Black grapes. Pila po ng kilo ani ma'am? 380. Na sila black grapes attorney Rofil no dagko sa siyang porma. Isang sa kanang grapes nga atong kasagaran makita niya tag 380 ang kilo attorney Rofil. Ang ani gisod dino og kuan ma'am usa na ni ka kilo. 1/2 attorney Rofil la sila gisod og murag kaning plastic sa sudlanan attorney Rofil 1/2 natag 380 man ang kilo attorney Rofil. So napo tayo kuandri kanang mga lemon, mga orange attorney Rofil, apple pod, nga dagko or napo gagmay attorney Rofil. Pila ang inyong apple ma? Tulo 100 ang dagko. Tulo 100 grabe. How miss kay ilahang apple attorney Rofil. Hindi na gid ni attorney Rofil na i-display sa ato mga lamisar attorney Rofil. So
tagtulo 100 ma'am no? Tulo 100 pod. Tagtulo 100 ma'am ni ang Pierce, money ang Pierce, Attorney Rufil tagtulo 100 pod. Pero makasave manggid noon diri Attorney Rufil. Daghanon ko na tong palit makasave gid noon. Tang orange na to ma'am, pila man ron ma'am. Ay tag juice nang tag 20. Kani mo ni ang G's, ang buok. Nga napoy tag 20 ka to medyo dagko ma'am. Ang unsa man ni ma'am? Cherry apple. Pila pud na ang kilo ma'am? 160. Na sila cherry apple Attorney Rufil tag 160. Ma'am, kumusta man ron ang inyong pag-display diri ma'am? Ubay na gid mo ga customers ma'am? So far? Kumusta man ang presyo ron ma'am? Medyo nitaas ba ni ma'am or wala gyapon? Nitaas gid ma'am no? Parehara pag niaging tuig ma'am? Pero unsa may kalahian pag niadtong niaging tuig ug karon ma'am sa mga mamalitay nito? Mao ra gyapon, dagsa ra gyapon ma'am no? Daghan ubay ra gid Attorney Rufil. Gani sa atong makita gid si Attorney Rufil naghuot na gid ni. Huot gid. Daghay mamalit na ka ng umpraron na kasaman Jay, no? Dagan kay Attorney Rufil, pila na lang ka oras para sa ulog na puntag bagong tuig karon ubay-ubay gid kaayo Attorney Rufil nga nagdagsa na gid dinhi sa Manalili Street kay nang yawat na gid ni Attorney Rufil kay pila na lang gid in town ka oras para magsaulog na puntag bagong tuig. Diri gani Attorney Rufil kada gyud tundahan Attorney Rufil, di gid ka makita walay customer Attorney Rufil. Kay tanyan gid pang dasok gid diri. Na sila yung mga pinya po, tag 30 ang usa, ma'am. Tag 30. Na sila yung pinya nga gagmay, Attorney Rufil, tag 30 ang usa. Tag 30 ang usa. Napod sila yung green nga apple, ubay-ubay. Napod yung mga kapayas, Attorney Rufil. Tanang klase, mga prutas, sa asog yung makita din sa Manalili Street. Pero mga lingin-lingin dyan may halinon ron. Kato mga dililingin-lingin, why halin kayo kasaman Jane? Yes, Attorney Rufil, kasagaran sa dyan nga gipang display sa ato mga tindirag-tindiro diri Attorney Rufil, mga circle gyud. Kasagaran gyud ang mga gipang display kay mga circle kay mama poy mga unsa may pasapot sa circle lingin kwarta kuno na. Kwarta. Swerte. Ngani, samutang. Ay sana ba. Dini ratan fruit or snake fruit. Mani siya nindot kay ipalihi kay ano, year of the snake bayaron. Year of the snake na magpungpong jud. Magpungpong atong kwarta. Askang swerte ha. Kwarta magpungpong. Kanya inana kadaghan ma'am. Grabe, maswertihon niya ma'am. No, yes, ya ang kwarta ko yun kupit pagid kayo. Dili dayon dali mahurot. Dili dayon madali mahurot. Kung siya kupot kayo. Dini snake fruit. Di ba minaya ba para magkupot ang kwarta dapat di sa nakanon. Ubanan sa pagkugi. Kana, manas kugi gyud. Isalig na to ang tanan sa Ginoo kay kung wala ang Ginoo wala jud ta. Kaya masiyaw sa disilba, masiyaw sa fruit. Pila por kilo na ma'am? Yes, pilang kilo ma'am? 200. O saan pa pagpagaon na naman magkakaswan? Ganang, kuwanda ni siya kanang murag rambutan ba? Ano? Pislaton. Pislaton. Yan iso ang soda na ma'am. Mo na Rufil. Ang soda. Aha. Kanang, di na ko na. O, yan ang pagkaon ma'am. Saan pagkaon? Para swerte. Isang aslong. Tapos dyan na siya. Kaya snake fruit Attorney Rufil. Dako halin ang tiniraha eh. May mo diskarte. I told you, Attorney Rufil, everyday dyan ko naminaw ni mo. Salamat. Bantog na parihatag sa nina ron. Wow, God bless ka no, Aramen, Attorney Rufil. Salamat mama. Ma'am, unsa man imong paagi para mudagsagid ang customer sa inyong tindahan. Tawgon sila pa ako yung abi-abihon. Abi-abihon sila pa. Alay naman din mag-jam. Sa tapon na kayo sana, smile lang gihapon. So far, ma'am, daghan nagighalin pa. Buyag, bukas na dyan kayo. Buyag, ha? Swerte na kay Attorney Rufil sa iya palang gibitay nga snake fruit. Swerte na kay bugat-bugat na iyang pitaka diri Attorney Rufil. Swerte. Year of the snake, daghang juga yung manitsit. Year of the snake, daghang manitsit. May mo diskarte ni. Mahalinan gyud ni Alex kayo. Sige, tanaw diya sa kanang
sa RMN ka na mag-live sa Attorney Rufil. Sa yan, tindahan Attorney. Pakaroon, ako sa live sa RMN. Sa yan, tindahan Attorney Rufil, medyo gamay-gamay na lang ginilang paninda dire kay ang babao ng kay dahil ilahang tindira dire sa Mamalit ang mga customer kay mga kuanan, magbibag kain nila. Hindi kita pangalan to, ma'am? Jocelyn Iscandalio from Dumanhog. From Jocelyn. Ay, kompleto yun. Jocelyn from Dumanhog ka sa mga Attorney Rufil. Ma'am, makupa man ni ma'am. No, piya niyo makupa, ma'am. Makupa, para sa tag-kinsi ang buok. Tag-kinsi, makupa, Attorney Rufil. Naapoy tambis, ma'am, no? Mga tambis. Naapoy chicos ni... pila po ni ma'am. Tag-gis ang buok. Inyong watermelon, pila ang kilo? Pag 150, ay tag 50. 50, ganyan. Ubay-ubay, ganyan sila, Attorney Rufil. Sila yung mga money food. Kamura, may na-snake fruit, ma'am. So far sa akong... ma'am. Native fruit. Ayan tayo iya. Swerte kay si ma'am nga ikaw iyang gitindira. No kay happy tagi nahurot ang iyong paninda, ma'am. Buyag. Yaw sa man imo nga gi-wish karong bagong tuig, ma'am. Good health ra jud, ma'am. Ora jud ako good health. Stay fit direct so. Bitaw so far Attorney Rufil mao na ato mga process nga mga prutas dinhi. Okay. Nalilistong si Attorney Rufil no medyo madadara man gid gyapon sa tong bulsa Attorney Rufil nya daghan lang gid kay mga tao dinhi so katong nagpadulong pa in town na Attorney Rufil magpadalan po dag mga panagang sa tong ulo kay medyo alingiing gid diri sa gawas nga bahay na Attorney Rufil. Daghan naman po ng mga prutas kompleto po Attorney Rufil. Okay. So mao na ato ang latest update diri sa gawas nga bahay sa Manalay Street. Kauban na to sa tong RMN Patrol, si Radyoman Joseph Posquijano. Ako ang inyong Radyoman, Jane Gallardo, GYHP. Tatak, RMN. Salamat, Jane Gallardo, sa mga report. Aron maswerte nga itong pag-take off mga higala. Last na to nga program karon sa Street to the Point karon tuiga. Mubalik ta mahigala pohon sa Pizza 2 mga sukinting paminaw para sa 2025 na. Ako mong pagkantahan mahigala para swerte nga itong tuig ba si Idol Clint ng Tako o si Idol Aiko. Mga banggiitan ni mga mga antahay gyud mo na akong pagkantahon ron kay mag-apil-apil mga Idol Boyke basin niya hinuon og dili kay masulti ang atong tuig 2024. Pero noon kinini ang umaapil si Inday Ken Idol Boyke Inday Aida medyo makuan siguro Boyke mag-choir lang ta Boyke. Kay mo sulo-sulo ta pero kini atong tingog kuan man kinini ang medyo kini mo rules sa mga higala bida. Pero nindot kay paswerte mahigala sa atong closing ron si Idol Clint ng Tako o si kasamang Idol Aiko karon taod lang gamay. I-check sa to si kasamang remark kay ato susiyon sa ni mga pabuto. Mga higala kay mao man ang mga halinon po ron. Kumusta magkaha ang ato mga pabuto po dito mahigala sa SRP. Dito display area mahigala. Yes, kasamang Mark, kumusta na Mark? DYHP RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, din mga oras ni ata karon nanukad live sa Cebu Southern Properties kasama Attorney Rufil. Din pila na lang ka oras kasama Attorney Rufil ato ng sugaton ang tuig 2025 og normal naman kasama Attorney Rufil no nga sa pagsaulog nato sa bagong tuig magpabuto ta kay lagi ko no para swerte dili mingaw ang bagong tuig kasama Attorney Rufil. Atong makita sa atong area kasama Attorney Rufil nga bisa naglagiting ang kainit na din sa SRP nagsingabot gihapon nato ang mga customer nga mamalitay og mga pabuto kasama Attorney Rufil. Atong kiyat pa ganina ang kaning naka-display nga mga tendera kasama Attorney Rufil tagsatagsa din sila sa ilang mga display no nani sa kape na po ka mga tindahan dire og mga firecracker display kasama Attorney Rufil og din tindahan ni Ma'am Francine ato makita nga ubay-ubay po ang mga paninda kasama Attorney Rufil doon ay tag tuloy 100, doon ay tag 120, doon ay tag 50. Ma'am Francine, so far unsa may pinakahalin nga pabuto din sa imong tindahan ma'am? Ang kuan jud ang panangita gyud ng mga tao sa bagong tuig ang Judas Belt gyud kanang rounds nato mo gina lang gipangita kay mao kuno na ang tradisyon nato nga mao kuno na makapawala sa mga bad spirit og welcome sa nindot nga vibes in 2025. Pila ba po ni ma'am nga ang pinakagamay nako is 500 rounds 350. Ang 1,000 rounds nako tag 700 pwede ra 650. Ang nyo mo ginang mga customers. So, maura gid may okasyon. Unsa man pinakabagong pabuto ron ni Mark?
pinakabagong pabuto din ma'am, sa man pinaka-latest nga Singan. Wala man tayo bagong pabuto. So far, sir, maora jud na Attorney Rufil ang mga atong mga pabuto ka ng aerial, ano din na Attorney Rufil ang mga effects. Same ragyod siya pero nag-uban nga. Wala to na yung Goodbye Bin Laden. Na premium ka ng mga nindot nga klase nga mga fireworks ka ng pang fireworks display. Katong Goodbye Bin Laden, wala dito. Wala na, bawal na ta, attorney. Kay, bawal na. Ang naa naman ko'y sukod yun, o unsara ang pwede, ang ginaganon sa usa ka sulod sa pabuto. Fireworks mo, ma'am. Tagpila man ni ma'am. Ang kanang fireworks na to, 100 shots, premium, tag 9,000 ang box. Kaning racket, ma'am? Ang atong racket, kani siya, ang usa ka putos ani niya, 3,000. Pero kani siya, premium, ang usa ka racket, ang buto ani tulo ka sulod fireworks. Why goodbye Paduano? O goodbye Barbers? Kaya makakuha niya ang mag-goodbye sa namong permit, aling magapan ni. Bitaw. Katong goodbye. Di ba naman ito goodbye Dilima sa una? Sa una na goodbye Philippines. Buktot man siguro na ilang ipangan, ana. Goodbye Dilima. Wala naman naroon kay naa naman gitay specific sa ginaganon nga. Goodbye Hamas. Goodbye Hamas. Morgan. Goodbye Hamas, ma'am. Mauna, kanang gitawag kung kuan, buktot ko ni Mama Mia, ma'am. Kanang Mama Mia, 16 shots na siya, sa LF na siya. Kani may ma'am, may pangalan ng mga pabuto. Kani siya, mga bingala. Pila man yung mga bingala ni. Kani, tag G's ang usa, naay tag 20, ang dagko. Super ma'am, halin na ni, kay mas barato man. Halin ra gid siya, kay kanilagi yung mga kuan, mangita ang gitag barato, kay lisod ng pangita, sa kwarta ron. Kumusta mga halin? Okay ra gid siya, mahali ko. Malipayon na gid mi, at least, karon nga tuig. Malipayon, man importante. Nakahalin gid, di pare sa unang, last year, 30 June Lisura, daghan ang naghilak kay daghan kay stock nga nabili. Kalon tis lipay. Mas naagi kuan. Okay. Maka-display dire. Until kung dili kita maurot mo na maningkam kami sa amuag yun na anda na mo nga dapat by 12 midnight in sa 2025 dapat naging misulod sa mong balay. Sa tuig 2025 unsa may mamagi pang lantaw mga Francine. Unta nga sunod tuig ang among pagpaninda maayo ra gihapon nga maka ginansya ra gyapon mi. So sa una pa di ay. Kuan ni yung business ma'am or kada bagong tuig ra mo magkuan. Dili sir, ang amo jud is special permit ra gid ni siya from December 16 to 31 ra gid mi diri ko to. Wala di na mi kapaninda ng uban nga mga adlaw. Okay. So mga to kasama Attorney Rufil, si Ma'am Francine, mga halin-halin, o matod pa niya nga mas halinan ko no sila karon compared sa last year kasama Attorney Rufil. Attorney Rufil, atong makita no nga, ang atong mga tindahan po, nag-iyahay po ni sila pag-set up, no, pag-andam sa mga trapal kay naglagiting ang kainit kasama mga Attorney Rufil. Pero gidagsa niya po sila sa ilahang mga customer kasama Attorney Rufil. Kali po, Rufil, medyo hayahay kay makita na to ang kadagatan. Kita gali kayong buhol kasama Attorney Rufil, kaulion ako. Okay. Phil, doon nagya po yung mga nanindag, mga pabutog, mas gipangdagsa ning dinhi ang mga tindahan na kasama Attorney Phil. Hinoon, nagkatag raman sab atong makita dito sa likod nga bahin, nakaparking ang mga sakyanan sa atong mga customer kasama Attorney Phil. Ato lang kay mangnuan atong mga kasama no nga sa pagsaulog, sa pagsugat sa bagong tuig sa tuig 2025 sa paggamit ng mga pabuto, magbinantayon, mag-careful ta kay imbis nga sa ulogo na to ang 2025 nga puno sa pagmayaw kalipay basin madisgrasya pa hinuon simba ko kasama Attorney Phil. Mao nang mag-amping ta sa paggamit sa atong mga pabuto kasama Attorney Phil ug atong mga kasama karon. Okay. So far, mauna ang update gikan diri sa Cebu Southern Properties. Kauban ako sa atong Armin Patrol, si kasamang Josephus Quijano, ako inyong Radjuman, Remart Aristila Pugoy. Happy New Year ka na tanan mga kasama, DYHP, Tatak RMN. Okay, mao to may galas Remart Pugoy. Arita may galabi ato sa ning daigunan sila mahigala uban ni kasamang Idol Clint Lantaco og Idol Aiko. Askan nga Christmas in our house usaday. Niya dayon atong i-welcome ang tuig 2025 mga higala karon ang akong last episode sa Straight to the Point mga kagalaan ni ining tuig 2024 onya next year mga higala ato pang pakusgan og dugang ang atong mga programas DYHP ug IFM.